Gusto ko nang baktason ang siot na dalan sa gumang way katapusan. Kaysa dihang ikaw ang pirmi kong makitan. Bation ko dayon ang tinaguktok sa ilalom sa akong dugan. Kakulba nga way sama o kahina mga di matuknan. Diyos sa ikaw alang kanako, pinangga, gihigugma ko ikaw. Nalitok ko kining mga pulong at tungod sa kadako og dili masukod nga paghigugma ko kanimo. Kung may gahumlaman ko unta sa pag-umol sa laing kalibutan, gamon ko dayon aron dito wala na'y laing binuhat nga makasudong kung mga tukyo sa imong katahuman. Gusto ko ng tanang himaya o kalipay atong salud. Tagayo nato ang bino sa atong pagminahalay. Isaad ko kanimo nga ikaw dagyod ang akong mahalon ug panggaon. Ug samtang pamasibas sa sayong kabuntagon, ikaw ang akong lantawon. Busa pabutong ko ikaw aron magkatagbo ang atong talikala sa pagminahalay. Pangasya, wala ko damha ang rusa sa tanaman sa mga kabulakan nga akong binisbisan gipangga o giamumahan. Gipanghasan mo sa pagkutlo ang nangalimyong katahuman sa masabuyo kidimdim mo ang dugo sa iyang kahimayaan. Tungod ba bahandi anon ikaw gitinguha mo ang katagbawan, gidala mo sa halayong dapit aron lang imong kapahimuslan. Gipanganti ko nga makigasdang kanimo sa panggubatan, wa mo hisabti unsa ang kapait o kasakitan ning dughan. Nalupig mo ang gingharian ning kabus kong dughan, kay nabihag mo ang prinsesa ning nagbangutan. Dawaton ko ang mapait nga maamguhan kong kapildihan, lamang mahala ug panggaasya hangtod sa kahangturan. Malig-on na unta ang bantayog sa among mga panumpa. Mga sad akong gimahal ug giampingan, gipakamutya, hinaot higala unta dili mo siya pagabdagmalan, aron walay luha mo dagayday sa iyang kaapingan. Pastilan gayod pagkasakit nga palandungon, nga ang minahal ko agakon sa laing mga bukton. Kawang ang mga damgo nga habit na magmabungahon, wala na'y kahom ang tanan magmatinud-anon. Palihog yung taon, mahala o panggaasya, sama sa pagmahal o pagpangga ko kaniya. O gayaw gayo din taon, dagmali o pahilaka, aron dili ako manganti sa balaan kong gugma. Ang tanan kong kasakitan o kagulanan, ning kasing-kasing kong samaran, pagkatamison ko na lamang ang tanan, dawaton ko ang mapait nga kapalaran. Maong nga ihangyo ko higala, palihog mahala o panggaasya, panggaa o panggaasya, mahala o panggaa in taon siya.
kinabuhi sa tao, bisan kini na puno sa kalisdanan, mga kraiyang problema o kasulayan magian. Apan kini ang atong instrumento, aron kita sa Diyos magkinabuhi ug siya ang atong makauban. Mga grasyang gihatag nato, apil ang kaluwasan ug kaugmaong gipangita aron siya mabatunan. Kalipay ug himaya, siya ra ang maguban. Bisan may utlanan, ang kinabuhi karong nabatunan, pero kita wala ipasagdan, kay gihatagan kita og lahing kinabuhing huway utlanan. Lawas ang mamatay man, pero ang kalipay magpabilin man. Maghari ang kaluwasan ug ang kinabuhing dayon sa pigas atong mabatunan. Akong ihalad ka nimo, kayang akong dughan walang kasabot kung giunsa nimo. Pagkanindot gayud sa akong adlaw, basta ikaw mo tanaw sa akong pagduaw. Ang imong pahiyo mo rag bituon sa akong pananaw, hayag kayo mo rag adlaw. Imong gihayagan ang akong kangit-ngit nga dala, sa imong pagmata mo rag pulawan. Ang imong tingog mo rag huni sa akong dughan, tanan nimong ipamulong ni pahupay sa akong dughan. Lami kayong paminawan, murag awit sa kaadlawan. Sa imong pagtanaw ako namugnaw, akong tuhod nangurog murag di nakabarog. Sa imong pagduol ako nahasol, ang akong kaugalingon akong gibasol. Niduko intawon ako kay naulaw, pero sa imong paglakaw ako nang hupaw. Sa imong paglayo ako nasubo, sa akong mga mata luha mitulo. Kanusa ka ikaw maako, para akong dughan mahupay sa imong gumang tiunay. Ug sa imong dughan ako mopahulay, sa mga adlaw na ako gilaay. Apan ako gadambo lang, ug sa akong danggo ikaw lang ang tanan. Apan kung kita gayud ang magkauban, sa kahitasan akong pasalamatan. Gikapoy nako, kung ingon ko nimo nga gikapoy nako, wala ka na nagpasabot nga gikapoy nako paghigugma nimo. Dili man sud kapuyon ang kasing-kasing, nahadlok ra ko kay base na pod masakita na pod og otro. Dili na unya kayanon, maong makakapoy ang paghigugma. Maura siguro ning bisyuha nga dili makatagbaw ug dili makakapoy nga buhaton. Nakaingon ra ko atong mga butanga kay gikapoy nako pagsabot, gikapoy nako sa paghilak, gikapoy nako sa pagdahom, gikapoy nako sa paghulat ug labaw sa tanan, gikapoy na ang masakitan. Mingtuo ko nga maistorya na sa usa ka tawo kung iya nang ibuhat ang tanan. Pero kung wala gihapon maong sa kintapusan, dili na kayanon. Maong sa dili pa paistoryahon ang imong hinigugma, pangitaa ang paagi. Kay dili tanang oras, dapigan ka sa panahon. Usahay, samtang nagulat ka sa imong saktong panahon, nawala na diay ang tawong para nimo. Ug usahay, kanang wala na nimo gidahom
mao dai ang makabag-o nimo. Ug makaingon ka, mas maayo gani akong gipili ang saktong tao kaysa magbuhulat ko sa saktong panahon. Makamingaw, makamingaw ang mga panahon nga naa ka makahatag nako og kalipay. Kung mahikugma ko sa pag-usab, yan ang mabatian nako nga ikaw na gyud ang akong gimahal. Hay, nakaingon ko sa una, ang kalagyo sa lugar mura'y makalagyo nato. Pero karon apil na sad ay ang gibati natong duha. Usahay gani gibati nako nga wala na tika na ilhan. Murag lain na atong mga kalibutan. Na ay mga butang jud nga sa sinugdanan ra ang kalipay. Moabot jud ay ang panahon nga makaingon ka nga sakto na. Sakit na manggod. Tungod kay nasakitan na ka, nakuhaan ang mga oras na unta gikugma panimo siya. Usahay kinahanglan undangon na para mabalinguhan niya ang mga butang nga ipangbuhat nimo. Ug para niya wala na siya ipakialam. Unta dili maabot ang mga oras na mawalan ako og panahon para nimo. Kay dili ko ganahan nga imong mabatian ang akong nabatian karong panahona. Karong sa panahon nga ibaliwala na ko nimo. Usahay kulang na imong oras para sa imong hinigugma. Dili nimo mabalinguhan na anadi ay laing mingbuhat sa mga butang nga ikaw unta ang mabuhat para niya. O wala ka kabalo na anadi ay laing mga tao milihok o mingbuhat para pulihan ka sa imong pwesto. Kaysa binagsa na tong mga sayop nga gibuhat na ay mga butang o mga tao na nga wala diri. Kining suwat. Suwat sa pagpalibad sa kungitanyag kay matod mo. Wa pa kani mo ang iingon kung ako pa. Bata ka pa. O kinibutanga wa pa masuod sa mga ako. Apan ako nagtuo nga ang tao mo lampo senti mo. Uban ang pag-antos. Paib. Gipadayon ko ang paghalat. Bisan sa mga kalistanan. Bisan pa sa hugot mong pagpalibad. Gani na yung duman ko pa. May mga higayon nga ingon sa di kita managkaila. Makadaghan nga higayon nga ikaw nasuko ka nato. Makadaghan higayon nga imo akong kinsunto. Apan bisan sa imong mga pag-ayad, wa ko'y gisapayan. Kalipay ko nang makita ka. Ikaduhang suwat nga imong ipadangat ka nato. Nagbatbat sa imong kaligot-kot sa akong gihim. Matod mo, gahay akong o, di kasabot. O nasilag ka sa akong gibuhat. Mituhok ka na ako ang katigas sa imong pagpalipad. Nakahukom akong mupahil. Niabtong higayo na misugon akong mahay sa akong kaugaling. Ngano pang gikakita ko ikaw? Ngano pang gitunan kong akong kaugalingon sa paghigugma kanimo nga diay? Di ko man ikaw maangko. Kana. Oh, gusto ka. Di ako angay ning tanan. Kahawa magkatakdo ang dahan nga atong gisuway. Piniyong ang mamata, gipalayan ko kinindapin. Way tumo, diha ang pamasin, diha ang pamahal. Kung unsang dadangatan, panahon day mag-iko. Ang mga adlaw, malinaw na may tumod sa kasampan. Duha katuwi kang minabahay. Hapon kabdo, Oktubre 4, adlaw nga labing bililhon ka lang. Adlaw kong natawa. Nadawat ko ang imong suwat pagumusta. Wa ko hisabting akong kaugalingon sa hilabihan kalipay. Mipauli ako.
apan unya hiabtan ko ikaw nga gihiusa sa lalaki nga suod ko sa kahigala. Ngano? Ingon ba din ni kapintas ang aking kapalan? Kini ba ang kantis akong pag-andos? Nabape ko ang bagting sa lingganay. Timaan nga di nagyot ikaw maako. Apan way angay ikahisag mo yun. Kay wa ka may gisaad ni panumba ka na. Titigan ko kining imong mga suko. Himong handumanan nga sa buhing kamaturan, gikabagat ko ikaw, gikahibalag ko ikaw, ang usa ka babay, ang usa ka maylin, larawan sa maidlas nga panahon nga bisan sa mga damgo, wa ko gilmaang ko. Dili masukod ang ibati na ako karon mahal. Sa kadugay sa panahon, ikaw rang akong gihandom. Sa dihang ikaw na akong makit-an karon, way sama ang kalipay sa akong dughan. Kalipay nga gahataw og kadasig. Pero wala og adahom. Mismo sa adlaw nga katakdang magkita ta. Matabunan man di ay og kangit-ngit og pagdagom. Ang kalipay na akong nabatian. Mismo sa akong mga mata nakakita ninyong nagmalipayong. Malipayong nagpahugno sa akong kalibutan karon. Kauban? Kauban pero may hinungdan nganong imo kong gipasakitan o gibiyaan. Mismo sa akong atubangan, kamo nagmalipayon. Kaingon ko magmalipayo na ta. Kaya magkita na tang duha. Mahal, nganong inani man, asa naman ay itong imong gipangsaad nga kitarang duha sa dayon. Mauban ni mahal? Mauban ni imong idalang regalo para nako? Regalong nagpaguba sa akong dughan. Mao di ay nalahi nakakaron. Kaya siya naman di ay naghari sa imong dughan karon. Anong sa kadugay sa panahon, mubalik pa di ay itong inyong kagahapon. Nga siya ra ang nagatiman sa inyong kagahapon. Oo, ako ra itong nadawat inyong kagahapon. Kaya nakaingon ko, imo na siyang gilubong sa dayon. Pero wala ko kabalo. Nagkadugay, nagkabalik na ito inyong kagahapon. Mahal, sa mga luhang ipatak sa imong mga mata karon, imong ipakita din ako, napabilin di ay ka sa inyong kagahapon. Mahal, sakto na, igo na, bisan sakit dawaton. Akong ihatag ninyong duha ang dayon kung asa mo magmalipay. Sakit sa akong dughan nga magpalayo ka kanako. Apan wa na ko'y mahimo sa luha na lang magpatulo. Pilit kong dawaton nga napakyas ang atong gugma. Naluad sa kasakit kay wa mo na dunggang akong pangaliya. Ako na lang ang mulakaw. Antuson ko ang mga kamingaw. Kay imo mang giluipan. Gisamaran mo ning dughan. Lahit ang gas sa una. Kaniadto paraygon ka. Karon maglikay-likay na ka. Sama sa walagi kugma. Magpalayo na lang ako. Kay maumay kalipay mo. Siya na lang ang mahala. Kalimti ang sugulanong tang duha. Sakit unta sa akong dughan nga ikaw ang akong talikdan. Apan kay kalipay mo man, dawaton ko na lang ang tanan. Pakyas ang akong damgo kaysa hangin gianod-anod. Karon nuntan ko na lang ang disog ni anang panganod.
nga nagsalimbong sa kanap kong pananaw, kay gisanapan sa luha ning mga mata kong naglugmaw. Nindot kayo sa kung ikaw ang mapilian. Ako ang gibiyaan tungod kay ikaw ang napilian. Ako siyang giampingan, busa ang pingi pod siya. Palaboy ang pag-amping nako diha niya. Bisan atong buhaton ang tenan, usa ra gyud ang mapilian. Dili nako siya mabasol, kay ikaw ang napilian. Kay ikaw man ang ipili niya, pangayoon ra nako diha nimo. Kanang ampingan nimo siya. Ang pagpili niya diha nimo mao ang dili mabayran. Naay nangandoy unta mapariya nimo, way lain kundi ako. Oo, ako. Ako ang naghigugma niya. Ako ang wala na anad kung wala siya. Ako ang nangandoy mahibalik pa siya, pero wala. Kay ikaw naman ang napilian niya. Kay ikaw naman ang gigugma niya. Usa na lang ako kabahin sa iyang istorya. Ang kagahapon iya nang gilubong, aron dili niya niya madala sa iyang kagmaon. Palihog intawon, unta dili nimo siya pahilakon. Unta dili ikaw ang hinungdan sa pagtulo sa iyang mga luha. Matag adlaw, ako siyang ipakatawa. Ayaw pasagdai maabot iyang kagool. Busa ang pingi siya, kay dili ko gusto iyang maagian. Ang giagian ako karon, gaantos sa kasakit. Napugos pagtulon sa kapait, tungod sa gugma dili mapalit. Minahal kong gugma, gumikan sa dili maantos nga mga kamingaw. Gitagik kining balak, tinukmod sa kahidlaw. Ning kahiladman nga pangandoy way pagkaugdaw, ang imong larawan maoy iwag sa akong pagtula. Aniya ako karon ning paraiso giliminan sa kangitngit. Sa akong paginusara nagpasunding panagway sa kasakit, mga dagom sa pagduha-duha kining kalag mahulgaon. Kahapagmon kining akong lampara sa paglaom, apan kining akong gugma kanimo way butang ikatandi. Kay andam kong ibukti kanimo kining kinabuhi. Nasayod ang langit, ikaw lamang ang purtong gimithi. Gihimong landaman sa akong pagkabuhi. Ikaw ang tanan alang kanako, o akong pinangga. Mahimong way bili kining akong kinabuhi kung ikaw ang mahanaw. Diha kanimo gibubo ko ang tanan nga pagpangga. Ihalad kanimo asiroy pagbati way pagkatunaw. Ikaw ang harang nga gipangandoy ko sa kanunay. Ikaw ang Diyos ang manulunda sa akong langit. Ang imong katahom kabuutan wagas ug tiunay. Tambal sa kamingaw, maghuhupay sa akong kasakit. Asa nagsugod, nagbag-o ang tanan. Katong di na ako ang sulod sa imong dukhan.
nganong wa kagasulti sa sugod pa lang. Ako ray kinahanglan, pero siya imong mahal. Asa nagkulang ang paghikugma ko nimo? Tanan akong gihatag, mabati lang nimo. Anong wala ko kabantay nga dili na ka? Ako'y pirming naa, pero siya'y gipangita. Pero kung lipay ka uban niya, dili na ako pugson pa. Ang ako lang hangyo ngadto niya, di ka pailakon. Ug ampingan kaniya. Karon nagsugod ang pagpamakak nimo. Ang imong giingon nako, ako gipangga mo. Nga nang wala ni tug-an nga naa nay uban. Gigakos ko nimong taman, imo rasad gibuhian. Pero kung lipay ka uban niya, dili na ko pugson pa. Ang ako lang hangyo ngadto niya, dili ka pailakon ug ampingan kaniya. Wa na ko dama dire ra tataman. Ako man toy una, pero siya ang nihuman. Klaro manggod sa imong mga mata, ug nganong gipili mo siya. Lisod gyud labanan ang dili para sa tuwa. Di na nako pugson bisag ikaw ang akong gihandom. Kay lahi imong gusto, siya, di ako.